Mga tricycle driver, operator sa dakbayan sa Talisay, ipatawag sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda. Kinihuman sa reklamo na ubang mga tricycle mag-trip cutting. Ano yung report? Daghang nadawat nga reklamo si Mayor Samsam Gulyas gikan sa mga pasahero sa tricycle sa dakbayan. Kini gumikan kay ang pipila kanila mag-trip cutting unya magdoble-doble na ang ilang bayranan sa plite. Ang uban nag-overcharging na usab. Gusto sa mayor nga tigumon sila aron mapasabot sa ordinansa ug butuman sa rota kung asa sila magbiyahian. I think that will come with consultation with the tricycle drivers, and I think Joy will be doing it tomorrow. Si Joy Tumulak, ang head sa City Toda, maimutigom kanila. Adunay kapin 3,000 ka mga tricycle ang namasahero sa dakbayan. Apan nasutang nga 1,591 lang ang adunay prangkisa. Mato ni Tumulak nga mas higpitan nila ang pagpadakop ug disiplinahon ang abusadong mga tricycle driver. O ako silang giawhag nga palihog picture ang unit. Unya kung mahimo makakuha ka og picture sa driver para amo sang matrace og kinsa ni siya ug asa ni siya mo biyahe. So amo ni silang pangitaon unya among pakikistoryahan unya among pahibawon nga dunay reklamo against nimo. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.